Ron mo kalinaw, gisugso ka og piso. Ma, na gold na ni ma. Ang iprenda. Abrihan na lang ko no, kaya turado yung mga na. Di tanawa na, nayupi. Di nayupi na. Ano, nagbabato ko ka na. Na, Kani pang ibabaw, tinapag ka naman, daan na. ang ibabaw po na tinapakan ko no. Ito po. Kana din gibutan. Wala mo otro, tanawa. Wala mo otro ng babaw. Ano sa? Kani, tanawan eh. Kana lagi, tanawa lagi na. Ne, mau na? Ding. Ako kulit ding. Ako ko'y mag-abri, ako ko'y mag-bigyan. Ako mag-abri. Ay, pa na lang. Ito man yung mapambitan? Oo, hindi na tila. Sa baka. O, diba? Eh, pang size. Pang size man. Say-say. Kada sa iro. Kada na ito. Kada na ito. Ako na Nag-iilig sa kulit. Yeah. Ayun ka. Monik prutas ingon. Dit. Sablero na ako. Uy, nga naman ang itaguan naman. Ala, Tukar na pong kabuang mo. Buwan na, bahin na namin to. Dari ra kay tanawon magaling ko ba na makuha eh. So, Sa kong ibin. kuan ka na. Ganito Check pa. bilon mo sa ano monik prutas ma? dala ko iba. It's... Wow, good. Kumot? Ay sa tanaw sa. May kumot sa ibabaw. Di agamay pa ni nga box. Agamay ni nga box. Hindi man ko nini. Para ninjo. Tolya sa ibabaw. Wait, Ikaw wala. ni sure. Puti. Puti. Nailam naman. Dia puti dia nas ilaw. Buwas ibabaw. Kung saan eh? Uy, may mga ngan ha. Tila. Tila lagi na. Kay Boko. Oh, nawiran. Mga pulsa ang dahil naman giilag injure bitaw na. Nabaday laeng mga uan lang. Face mask. Oh. Nani? Next. Alam na. Eh, ito lang. Pila daghana. Ikaw rin mo ang kundi. Ginagirig. Ansa? Hilom sakit ko kadungog murag buong. Wa ko kadungog. Nalagi. May chance mo magdaog oh. Wa. Say habot awa nabali na. Wa man ang gabal. Wa mo gud nabali oh. Dia color gray dia color gray mo na murag habol yung pasabot. Na. Lotion. Kani? Lotion na. Lotion? Kani lagi mo pasabot murag habol. Lotion na. Kani. Mo ni. Di ba? Di oh. Nabali. Oh naa. Nabali. Nabali pagkabli. Pangbaji ba? Pero ang tatak Kani. bali po. Dia tuwalya Mura lang pangbaji. puti. Kani. Lagi mo ni, tuwalya puti. Kasi Kuha sa lugar. Ito daig. Kalaog man. Say. Nahi. Say. Napay spaghetti. Noodles. dari ha. Ma, ano na yung baga mami? Himus lagi eh. Ano sa nga bro? Basi madaog ta. Kani ba? Sorry ako. Kani ba niya? Kani gamay, kani nga ba? Gapasabot. Kani na, backpack. Nay, makadaog ka na. Makadaog ka nga na. Ah,
Butangan, ala, butangan ay kandado. Joke blue, Awa. magsud. No. Asa magyabi na. Nayabi-yabi, buot ka. Kadap na na. Nanay nagang sapon, kaligo na kadablaw. Kada pa, oh, kaligo na kadablaw. Sige lang mo. Ala na, nanakay. Nanakaiti. Ti. Ano na? Ti. Te? May nanak ko toothpaste. Sorry, pero di ko yun. Ate, kilawa ko rin na yung mama. Tambo ka. Kanira ko na. Sa kung saan ka, hindi mo tambo. Di ba ma? Basta. Galing gipotos. Gipotos ang daryo. Rak. Bulahan na niya. Ikon sa, i-arrange sa nadari. Dako. Okay, naritas dako. Hindi ako nito. Parang tambon. Ano niya bula? Wow, balik na. Munting. Tawag piso to. Unting ko no, dami mo to. Hindi, oh. Kaning dako, maan sa may mangituan na naman. Ani agrin. Hindi kayo na ko naman na. Madaan ko ng ano. Hala. Ano yung makuaning cookie? Uy, baka din daw mo. Ani kayo yun. Ang sama ni. May maprinta na naman siya rin mo. Ingat mas si Talibit, ma. Ma. Ingat si Talibit, gahapon na ako nung isod. Na ako nung isod budget, dani. Magkaway-kaway ni Gabriel na ho. Timing ng pusberg. Oh, gahapon lagi ni gahapon. Ano sa oras ate? Mga alas 3? Alas 4 siguro. Eh, buntag pa. Okay. Hapon na to. Wala mo, sige, pag-iapon ito. Wala to, alas 2. Katong-tunggi ka na tagli siya, no? Oh. Ay, Awa pa di, ay. wa pa talaga. Okay. Wala. Pa. Sino mo na? Adyo sa lagi. Kaya tanawon sa mama. Balik. Uy, nauli lagi kang malong, ma. Ma. Nauli lagi kang malong. Napalik ka kang abol. Touchy case. Case, whatever. Eh, wa may sir. Lamisa? Dabi na hang na sir. Lamisa mo na. Oh. Pang-camping. Hindi, pag Pang assignment, Pangod isa-isa. dyan. Hindi na, boy, kayo mabali na. mangod dyan. Pagkarasin ka kadyo. Pangmodule. Pang-camping na. Hindi ang mugya po yung mukha. Uy. Sini. Ah, wala. Sini. Indomie. Monisod na. Ano eh? Ano man na? Buta nga lang siguro cellphone. Stand sa cellphone. Ano ba na siya? Ano sa nimo? Tanggal. Wala sa lugar. Ano sa ni? Bro, Ay, mag-latte. indomie. Dates na. Aw hanap. Dates na. Bata, pinag-connect lagi sa wifi ka. Ako man yung TL din. Ako naman yung TL. Kinahanglan lagi mo sa sa wifi. Hinay ang data. Ang sani. Saan eh? Veg. Pinakapunta na ang sani. Shit. Sakta ko na natin si Y. Or What's up, ma? What's up? Lamig sa TL daw. Lamig sa TL, Bing. Bing. Lamig sa TL. Sakto na nini, Bing. Dako. sakto man mo, Bing. Ano yung dako ng TL? Galing na yung matang laki na jacket.
Diyan sa mga hanap day. Marang gibalik. Nga kay nag-data ra mas bibig nag-connect ng wifi. Kaya ang hotspot. Suga man ni. Stella? Suga ni. Isaksak na. Stella ni Isa or... sa out. Kasi 110 na. 110 na ba ng Japan? Ay, Dubai. Ay, lain guys. No. Ato sa Buwas sa buwan di sim. Doon ang katawad si mo. Ay, kaya no. Hotspot? Kaya sa gigawat. Ayos ako nito. Iyo? Mahal na yan. Parang naghanang dates, eh. Beda rin na anang. Ano na. Di man ko siguro na yung anaan. Muna ang dito ni. Nawala mo na ako. Isaksak lagi na dahil. Pabalik yung gusto ko, dako na. Para na. Para naman kung size running. mo ikuan. Niya, butang rin ng cellphone na na. Ay, nga na rin. Mahog ni. Oo, gano'n. May pa-action ka ba? Napusak ka ni. Plastic. Tamang plastic. Ay, nga na rin ni. Man, dyan ni kaya di matumba. Kaya bugat at dari ba? Ubus. Ito nga kaya daan matumba. Ay, wait. Ayaw ko na kaya ito pang nito. Ah. Bungkag naman hinaon. Sabot. Nga na ito buhat. Kana mahanap gyapon ma? Ma. Ma. Imo man dyan na ate. Kaya gamay man. Nabrilain. Oh, ang gusto mo. Ganahan dyan po kung yung ngani. Ako naman. Katantas ko mo. Di ni Jumaila na kaya nga naman sa paghuling. Di. Ma. Kuwanta na ni Ilagay sa lagi bungkaga di gahig oh. lingkuranan ba dari. Subagan sa ganahaw kasabot. Ang rocket man. Ma. Wala na ikuan. Mati. Wala na listahan mo sa Ano to? Ay, focus ko na nila. Murag love with siya. Kinsa ning account na rin ibig. Asa. Na messenger wa. Lami nang be nga na ako no. Nga na. Sakto na siguro ni mo bing o di si ate dakera ng ate. Ay sama kadali. Kabibing. Bibing lagi na. Ate? Pamilya ninjo. Di ninjo gumbok na diha. Hindi wala may pipi. Ate lagi na. Manda ko, oh. Padres na eh. Diya katutuang na yung butang nagsini na bitaw. Enjoy ibutang dito ay pamilya na kayro nga di na makuan na dapat. Hindi mo sini na. Ito mga sininang lakaw ay kusa. Di na yung butang-butang ron. Sino ko? Ang start na ito. Ano na, ikaw, di, sa tagay kong lotion. Lima kabuklos yun. Ikaw, ni mo ba na isuot? Hyundai na. Bigay. So, Kanin sa manibing. Baso man ito. mag Sakto ra na ipusam. plastic na. Hindi ko na ang pusa. Buhay ba sa isa?
Soy, ato si. Ikaw ang isa. Uy, Dib, di ara gid mo ampay, Dib. Ah, spicy. Baka da. Nga noodles. Spicy ba rin na? Spicy. Panahaman ko ako naman. So, yan, naging saksak. Basa sa 220 ba? Yung 110 rama. Ano? Ayaw lang. Ilo, mga eh. Ato ko na din. Ayan.